matay kabanaw tungod sa atong mga sala. Subot ipasabot sa diha nga magahimo ta sa pag-share sa pulong sa Ginoo. Atong himuon nga duna ko'y mga kalab nga mudawat sa mensahe sa grasya sa Ginoo. Sa diha nga ang mga kalab nga magtuo kung magdawat sa mga balita sa grasya sa Dios. Sumala sa ingon ni Apostol Pablo sa Efeso Kapitulo 2, makamatun siya kaluwasan dinaagi sa kantuo sa grasya. Kunya, anang kaluwasan nga iyang nadawat ang Diyos mao nagtrabaho. At siya namatay nabanhaw sa katulad daw alang sa pagtuluan sa atong mga sala. Last na ito nga versikulo, Roma Kapitulo 10, versikulo 10. Roma Kapitulo 10, versikulo 10, ingon siya, kay ang tao magatuo diha sa iyang kasing-kasing aron mamatarong siya. O siya magasugid pinaagi siyang baba aron maluwas siya. Mao nga dunay pagpadawat sa kalag nga atong samiyawan sa pulong sa Ginoo aron makamatong siya dunay. Kung tungod nga na makamatong siya ug kaluwasan pinaagi sa pagpanalig sa atong Kristo. So panalingan siyang po sa Dios ang pulong maminaw kung natay nakutlot sa gamay. So, manindugta mga igsoon. Wala na tayo kanimo binuamahan nga balaan, pasalamatan ka na mo Dios intak na sa kagabion. Salamat amahan sa imong tulong nga naghatag namo kalikon sa mong pagtuo Ginoo. Naluyo niya ang tanan imong gisugo si Apostol Pablo sa pagwali. Mayngon man usab si Apostol Pablo nagkasugo ka namo sa pagwali sa imong balita sa kaluwasan nga iligay ko wala. Mga salamat Ginoo sa imong pulong nga naghatag ka namo pagpahinungdon nga luyo niya ang tanan. Makahimo kami sa gusto ninyo nga magsabot sa mga tinarod. Amahan panagdungan nga pagsa naot nga inyong pulong mapasalamat Diyos sa mga pinitanan ang pasalamatan at ipangal ang pinagis sa ngalan sa Kristo na maluluwas. Amen.